Ngayong gabi sa tanan, salamat sa panahon nga may ato na pod karong gabi nga makatuon na pod ta sa balaan nga pulong sa Ginoo sa atong online gospel devotion. Salamat sa padayon nga pag-support ninyo sa mga viewers. Salamat gyud nga nagapagamit kamo diya sa buhaton sa Ginoo, especially karong gabi sa karong gabi naanapod tay usa ka pulong sa Ginoo nga ato nga pagatun-an, at least makahatag gini siya sang mga dugang nga kahibalo nato diya sa atong pagalagad sa Ginoo. At ako basahon din sa Mateo City 20:24. Mateo City 24. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini may sama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diya sa bato. So maura niya atong basis. Actually abot niya sa 20 city, pero pwede pod ato aboton lang sa 20 city. Sa diyang may bundak ang ulan o may baha, ang mga suba o ang mga hangin may hapak o may kuso-kuso ni atong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mutuman niini may sama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang may bundak ang ulan o may baha o ang hangin may hapak o may kusok-kusok ni adtong balaya, natumba kini o nagunob. So mao ni ato nga basis karon nga gabi ang balaan nga pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta makapadayon mo ampo ta usa, may gugmaon og langit nun nga Amahan, daghang salamat sa mga panahon nga ginahatag pa nimo kanamo. Salamat sa naumaak karong adlaw Ginoo, sa nauman nga mga activity, proteksyon nimo nga ginahatag diha kanamo. O salamat Ginoo karong gabi nga makatuon na pod kami sa iyong balang pulong, among online gospel devotion. Ipanalangin ni Ginoo mga viewers sa tagi sila Ginoo kalipay sa pagpaminaw sa iyong balang pulong o kabayunta nga dili lamang nga igo lang sila maminaw, igo lang kami maminaw, kundi nga ibutang gyud namo Ginoo sa application. Gani uban ni kami karong gabi kang Kristo Jesus. Amen. Okay, bali mo ni atong atong tun-an karong gabi. Good evening dia sa kay Sir Lucasan Nilo, kay Sir Tabligan. Salamat sa inyo nga nong salamat gid sa pag support nimo. So ari ato nga topic is mao ni atong topic karong gabi building one's life on a strong foundation. Building one's life on a strong foundation. Kanang ato kuno nga kinabuhi kinanglan nga ato tukuron sa lig-on kaayong nga sukaranan, lig-on nga foundation, kay mao na siya makasurvive sa mga problema nga nagabot. Mag-ingon ka gani nga building one's life on a strong foundation, mao ni ang iyang buot ipasabot. A life built on hearing and doing God's word will stand life's storm. Ang kinabuhi nga napasad sa Ilonggo, napasad na napahiluna sa pulong sa Ginoo, sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o
sa pag-apply niini. Dili pa igo nga igo ra ka maminaw, kun dili imo gyud i-apply sa imong kinabuhi. Will stand life storms. Kung moabot ang mga problema, moabot ang mga challenges sa ato kinabuhi, moabot ang mga circumstances, then makabarog ka nga lig-on diha kay naa ka diha sa Ginoo nga nagatabang diha kanimo, nagatabang diha kanato. And then ari nga niya, while a life builds on merely hearing but not obeying, ingon niya na will crumble, madaot na siya nga kuan nga balay. Kanang igo ra kuno nakapaminaw sa pulong sa Ginoo, pero wala niya gibutang sa application, wala niya dili makita sa iyang pagkinabuhi. Pag-abot sa mga problema, then ingon niya mawala, mahanaw or madaot. Ong usa ka term siguro nga magamit nato, mo talikod siya diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo. So mao ni ang kuan, no, ang buot ipasabot niini, dili di ay paigo nga igo ra ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Kinanglan i-aplikar gid nimo diha sa imong kaugalingon. So ari ang mga pipilas ang mga kuan, no, mga explanation niya dinhi aron masabtang gid nato kung unsa ang buot ipasabot niini. Gamay nga explanation niya, ingon niya, Jesus compares people to builders, one wise and one foolish, who build houses on different foundations. Ang usa rock and ang usa sand. So si Jesus Christ, iya nga ang analogy nga gigamit ni Jesus Christ, pareho kuno sang usa ka sang duha ka tawo nga nagpatindog sa inyang balay, sa ang usa sa bato, ang usa sa balas, to illustrate nga kung kinsa ang mag-survive, ang nakapaminaw o iyang gi-apply or katurang igo ra naminaw sa pulong sa Ginoo. So ari, wise builder, mao ni ato unahon kaning wise nga nagtukod sa iyang balay. The wise man builds his house on a rock, which represents a strong foundation built on hearing and obeying God's word. Ang una, wise man man ang gigamit niya dinhi, kay nagrepresentar sa foundation nga lig-on kayo nga foundation. Unsa man ang lig-on nga foundation, katong nakadungog o iya gyud gi-apply, gisunod, gi-obey niya ang pulong sa Ginoo. So pag-abot na kaya ato lang taon na karon, pag-abot sa mga problema kung unsay nahitabo. Ang foolish builder, the foolish man builds his house on sand, which represent a weak foundation, built on hearing but not obeying God's word. Kaning buang-buang kuno nga kwan, buang-buang tao, nagtukod siya sa iyang balay sa balas, nga nagarepresentar nga nakadungog po siya sa pulong sa Ginoo. Apan wala niya gisunod ang iyang nadungog. So ari ang result sang nakadungog kag giaplikar niya ang iyang ang iyang nadunggan, og ang usa nga igo ra siya nakadungog sa pulong sa Ginoo. Both houses faces a storm. Ang duha kuno ka duha ka balay, gibagyuhan sila. So gibagyuhan ang duha ka balay, which is representing the trials and tribulation of life. Kay tao man ang ato nga ginahisgutan dinhi. Ang usa ka tawo buang-buang, ang usa nakadungog o giaplikar sa iyang kinabuhi. Ang nakadungog o ari
But the house built on a rock stands firm, while the house built on sand falls. Ari ang resulta na no sang pag-abot sa problema kato kunong mga tao nga nakadungog o sa pulong sa Ginoo, kadungog sa pulong sa Ginoo o iya gyud gi-aplikar sa iyang kaugalingon sa iyang kinabuhi. Pag-abot sang problema kay ang storm diya nagarepresentar kana sa mga trials and tribulations. Sa kalibutan daghan ta mga problema, dinhi sa kalibutan daghan mga pagsulay nga nagaabot diya kanato adlaw-adlaw. That is why maunang ginarepresent sang bagyo diya sa Biblia. So ingon niya ang usa nadaot kay nga naman ang rason igo ra siya nakadungog, wala niya gi-apply sa iyang pagkinabuhi. Good evening dia sa kay ko Sir Henry Mukon Villarias. I think dito ni sa Tabugon na nalimot lang ko siguro, base classmate ta siguro tungod sa kadugay na. So ari ang ang ato gina-drive out ni ini nga ang pulong sa Ginoo di ay dili lang dili na paigo nga igo ko lang makadungog sa pulong sa Ginoo. Dili pa na siya igo nga nakabati ka sa pulong sa Ginoo, kundi nakabati ka sa pulong sa Ginoo, nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, and then imo gyud i-aplikar sa imong kaugalingon, sa imong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Mao ni nga meaning, this parable teaches that a life built on a foundation of faith and obedience to God's word will be stable and enduring. So kato ko nung kinabuhi nga natukod nato diya gyud sa kang Kristo Jesus, diya sa Ginoo. Mauna siya kunong kinabuhi nga bisan mag-abot ang mga problema, still stable and enduring. Padayon kagyapon sa pag-alagad sa Ginoo, kay nganuman na kay Ginoo nga nagatabang po diya kanimo. Ang firm foundation nato naaragyod sa Ginoo. So ari nga niya, while a life built on anything else will be unstable and vulnerable to collapse. Katura ko nung mga ang usa nga ang kinabuhi nga igo ra ka nakadungog sa pulong sa Ginoo, pero wala nimo gi-apply sa imong kaugalingon, then vulnerable o dali ra na mawala. Ingon niya, pag abot sa mga problema, mutalikod ka diya sa imong pagtuo diya sa Ginoo, mubiya ka diya sa imong pagtuo sa Ginoo. That is why naaragyod sa kang Kristo Jesus ang maayo nga foundation. Makinanglan ka makadungog sa pulong sa Ginoo, and then ipakita gini mo sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So ari ang gamay niya nga application, no? To build a strong life, we must not only listen to God's word, but also actively obey it. Aron kuno nga lig-on ang imo sa pagtukod sang lig-on nga kinabuhi nimo diya. Ingon niya, kinahanglan nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo o imo gyud nga gi-apply. Also actively obey it. Sundon gid nimo ang imo nadunggan nga pulong sa Ginoo. That is why ang usa sang example nga ako na una is this. Pareho ng tambal nga nakay sakit, example nakay hilanat. So kabalo ka nga ang paracetamol is tambal. Pero kung dili nimo na siya iinumon, hindi kagyapong gid maayo. Kinanglan kay kabalo ka nga bulong, then imo gid kuhaon sa garapon kag imnon. So ang ato gina-drive out ni nga hindi paigo nga makabati ng kasapulong sa Ginoo, kundi
kinanglang gid nimo nga i-aplikar sa imong pagkinabuhi. Sa ari pagyud uban nga kuno nga explanation niya, at least nga makatunan pag ginato ang balaan nga pulong sa Ginoo. Good evening dia sa kay kay Ma'am Alabi sa Tabugon. Here's a more detailed explanation. The metaphor, Jesus compares people's lives to building a house, with the foundation represent the basis of their actions and belief. So ang wise man, ang maalam kuno nga tao is this: a wise person who hears and obey Jesus' teachings build their house on a rock, on a solid foundation. So mao nang wise man kuno, nakadungog siya sa pulong sa Ginoo, and then iya gyud gituman ang pulong sa Ginoo. So hope and praying excuse, karong gabi kaning duha ka foundation nga ato natun-an, ma-realize nato kung asa dapit ang ato nga pagtuo diya sa Ginoo. Na base ba diya sa imo nadungog o gibuhat nimo sa wise man, sa wise person, or sa foolish person? Ang buang-buang kuno nga tao is this: the foolish person who only hears but doesn't obey builds their house on sand, which is weak and easily destroyed. Ang kuang kuno kanang taong buang-buang in the sense nga wala niya gibutang ang iya gyud nga foundation diya sa bato, sa balas siya gibutang. Sa ari hingon niya din ang gina-represent anang buang-buang is katong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, nakabati sa pulong sa Ginoo, pero wala nila gi-aplikar sa ilang nga pagkinabuhi. So atubangan sa Ginoo, pareho lang useless ang imo nabatian kay wala man imo gi-aplikar sa imo nga pagkinabuhi. So hope and pray nga karong gabi makadugag po ni sa atong mga kay balo maitungod sa Ginoo. Good evening dia sa kay Ma'am Sonia Rodriguez Bayog. Salamat sa imo gyud nga pag sunod nam sa sa atong online gospel devotion. So mao ni ang atong karong gabi ang atong ginatun-an. Ang storm din nagrepresent is this: Jesus uses the imagery rain, floods and winds to represent the storms and trials of life. Kanang storms diya, ang iya gina-represent is ang mga trials sa ato nga kinabuhi adlaw-adlaw. Sa from time to time daghan ta mga challenges sa ato nga pagkinabuhi. Maybe financial matters, na ay mga mga kakulang kita, pero that is a trials kung unsa kalig-on ang imong nga pagtuo diya sa Ginoo. Kung napasad nimo ang imong pagtuo diya sa Ginoo, sa kang Kristo Jesus, then mubarog na siya, matindog na siya bisan nga damo kayo nga problema nga moabot. Sari ang outcome, the house built on a rock withstands the storm, while the house built on sand is easily destroyed. So ang ang balay or ang kinabuhi ato gamito, ang ato nga kinabuhi nga nakabati ta sa pulong sa Ginoo, kag ato gin aplikar sa aton nga pagkinabuhi, mao na siyang maka-withstand sa mga storm, sa mga problema sa aton nga kinabuhi adlaw-adlaw. Ingon ako daghan ta mga challenges every day sa aton nga kinabuhi,
maybe financial matters, or maybe mga discouragement sa uban sa ato po nga family, o sa man nga mga trials diya sa atong kinabuhi. Kung dili igo lang ka nakadungog sa pulong sa Ginoo, walay application, then dili ka maka barog, makatindog sa imong pagtuo diya sa Ginoo. So meaning ingon niya is this: the verse emphasizes the importance of not only hearing God's word but also putting it into practice. Mao na siyang buot ipasabot sa bersikulo, no, nga ginapakita niya nga importante kaayo nga hindi lamang makabati ka sa pulong sa Ginoo, makapaminaw ka sa pulong sa Ginoo, kundi imo gyud, kung dili imo gyud nga ibutang sa practice. Sa imo nga word nga ginagamit sa Biblia is daily conversation. Adlaw-adlaw nimo nga pagkinabuhi niining kalibutan, ipakita gini mo, i-apply gini mo sa imo kaugalingon. Building a life on a strong foundation of faith and obedience. Dili paigo nga nagtuo ka sa Ginoo, kundili nga ipakita nimo ang imong pagtuo kung tinuod ka na nga pagtuo. When we said faith, naa na siya duha ka kahulugan. So ang usa, ang faith nga kahulugan, ang usa na is passive. Passive faith. Passive, wala kay gibuhat, nagtuo man ka pero wala ra kay gibuhat. So that is also nga nakadungog ka, wala ra kay gibuhat. Ang active faith, mao nang nagtuo ka sa Ginoo o gipakita ginimo ang imo nga pagtuo diya sa Ginoo, pinaagi sa imong pagalagad sa Ginoo. That is why daghang mga tao sa kalibutan nga nagtuo sila tanan sa Ginoo. Since na start na ako sa Bible School, adto kami sa gawas, mag-sinters kami, mangutana ka sa mga tao, samot na katong mga matured na ingon ra gina sila nga nagtuo pud ko sa Ginoo, pero unsay nahitabo wala ra pud sila gihapon naga-alagad sa Ginoo. So dili na siya tinuod nga pagtuo, mao nang gitawag nga passive nga pagtuo, wala kay gibuhat. Ang tinuod nga pagtuo, nagtuo ka nga nagtuo ka sa Dios, nagtuo ka nga si Kristo Dios, then imo gyud gipakita sa imo nga kinabuhi, nag-alagad ka diya sa Dios. So devotional message, mao ni atong gamay naman ni atong ang devotional message nato is this: the foundation of a strong life. Jesus uses the image of the house built on a rock and sand to illustrate the importance of living according to his teaching. So gipakita din nga ang lig-on nga foundation dili lamang di ay nga makapaminaw ka sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nga i-aplikar gid nimo sa imo nga pagkinabuhi. Good evening dia kay Sir Malakapay dia sa Pinaginpinan, kay Sir Balbon sa Johnny Balbon dito sa Manuyod. Salamat kayo gid sa inyong pagpadayon sa uban sa atong online gospel devotion. So mao ni siya ang devotional message na to. Ang strong foundation nga kinabuhi, kinahanglan ka nga nakadungog sa pulong sa Ginoo ug imo gyud nga i-aplikar sa imo nga pagkinabuhi adlaw-adlaw. So as I said niya, ang word nga ginagamit sa sa Biblia is conversation. Conversation sa adlaw-adlaw nimo nga pagkinabuhi niini nga kalibutan, ipakita nimo nga ang imo nadungog, ang imo gituohan nga Dios makita sa imo nga pagkinabuhi.
So ari pa gyud, the strong foundation of a strong life, and then hearing versus doing. Ari atong no? Hearing versus doing. He emphasizes that simply hearing on His word is not enough. We must do them, putting them into practice in our lives. Dili pa na siya kuno paigo ang maminaw ra sa pulong sa Ginoo. And sad to say, sometimes cycle na sa sa church nga every Sunday adto sa simbahan, but pagka Monday to Saturday then awol na kadiya sa sa Ginoo. I mean nga walay application makita sa imo nga kinabuhi. Kay nga naman igo ra ka naminaw sa pulong sa Ginoo, wala gyud sang application. That is why pag-abot sa mga challenges diya sa imong kinabuhi, dali ra ka mo biya diya sa pag-alagad sa Ginoo. Mangluod ka dayon sa imong pag-alagad sa Ginoo. Sometimes discouragement abot diya sa atong kinabuhi, mangluod ta dayon, di na ta mo alagad sa Ginoo. Nga naman kay igo ra ka nakadungog sa pulong sa Ginoo nga giwali pagka Domingo, pero wala gyud application sa imo nga kinabuhi. So ari, hearing versus doing. He emphasizes that simply hearing His word is not enough. We must do them, putting them into practice in our lives. Ibutang gyud nato sa i-practice nato sa ato nga pagkinabuhi adlaw-adlaw. Good evening dia sa kay Geraldine Dakanay, mga bata sa una na ako natudluan dito sa Zamboanga. Salamat kayo din sa imong pag-uban. So mao ning mga mga challenge diya kanato. Ang rock diya nga gigamit, the rock of Christ, that is nagrepresent the solid foundation of Christian teaching in His character, which provides stability and strength. Kinsa man ang makahatag sang kalig-on diya kanato, stability and strength, si Jesus Christ ra gyud. Sa unsa man imo nadungog sa gikan sa pulong sa Ginoo, ibutang sa practice kay mahimo gid kang lig-on nga mga Kristohanon. And then it is a call to obedience. We are called to build our lives on the foundation of Christ, to listen His words and obey them, so that we can endure any storm that may come our way. We are called to build our lives on the foundation of Christ, to listen His words and obey them, so that we can endure any storm that may come our way. So hope and pray nga nga dili lamang maminaw ta sa balaan nga pulong sa Ginoo. And like for example for this evening, paminaw ta sa balaan nga pulong sa Ginoo, but kung wala na application sa imong kinabuhi, dili makita sa imong kinabuhi, then useless na tanan. So ako pang hinaot nga unsa man ang ato madungog, unsa man ang ato nga ginameditate every day, every night, hope and pray nga ibutang ginato sa practice, i-aplikar gyud nato sa ato nga pagkinabuhi adlaw-adlaw. So practical application, consider how you can apply Jesus' teachings in your daily life. Are you actively seeking to live according to His word? Mawaning pangutana sa ato karong gabi, no? Are you actively seeking to live according to His word? Active ba ta diya nga
kung unsa atong madungog sa gikan sa balaan nga pulong sa Ginoo, and then ato gyud i-apply sa ato nga pagkinabuhi. Sa napagay ulain nga liso o dugang nga lesson nga ato nga kuan nga lantawon is this. Jesus also taught us that we should seek first the kingdom of God. As we do these things, we build strong testimonies of the gospel of Jesus Christ that will help our families withstand the storm of life. So gitudloan ta ni Kristo Jesus, no? Gisultian ta ni Kristo Jesus nga ato nga kuno ang atong foundation sa atong pagtuo diya gyud sa kang Kristo Jesus. That is why ingon niya diya, seek first the kingdom of God. Sa ato pa unahon ginimo ang imong relasyon ngadto sa Dios. Kay kung wala kay relasyon ngadto sa Dios, dili nimo ma-appreciate ang pulong sa Ginoo. That is why number 1 nga requirements nga aron nga ma-appreciate nimo ang pulong sa Ginoo, imo gyud pangitaon una ang ginharian sa Dios. Seek first the kingdom of God. So paano nimo na mapangita ang ginharian sa Dios? Pinaagi sa pag-acknowledge nimo nga ang Ginoo magpuyo sa imong kasing-kasing. Knowledge nimo nga ikaw makasala, o ilhon nimo nga pangayoan nimo kapasayloan ang imong mga sala diya sa Ginoo, o ilhon nimo siya nga imong personal nga manluluwas. Pinaagi ni ana una gipahari nimo ang Ginoo sa imong kasing-kasing, and sunod ni ana ma-appreciate nimo kung unsa kaayo ang pulong sa Ginoo. No, nang ingon ni ingon ni Haring David, ang pulong kuno sa Ginoo pareho sang hani. Tamis kayo ang pulong sa Ginoo kung naana ka nga daan relasyon ngadto sa Dios. So karong gabi mao ning mga mga challenge diya kanato unsa man imong madungog nga pulong sa Ginoo, i-aplikar gyud sa imong kinabuhi, ipakita gyud nga masinugtanon ka sa diya sa Ginoo kung unsa man ang imong nadungog, i-aplikar sa imong kinabuhi. Salamat kayo sa balaan nga pulong sa Ginoo nga ato na tun-an karong gabi. Hope and pray nga kaning parable sang parables diya sa Matthew chapter 7 verse 24, makahatag gini reminders diya kanato nga dili paigo nga maminaw ra ka, dili paigo nga nakadungog ra ka sa pulong sa Ginoo, kundili nga i-aplikar nimo kung unsa man ang imong nadunggan. So salamat kayo sa inyong padayon nga pag-support sa ato nga online gospel devotion. Sa panginaot nako nga ugma masimba na punta. So kabayon ta kung unsa man ang imong madungog gikan sa balaan nga pulong sa Ginoo, i-aplikar ka na sa imong pagkinabuhi aron nga maglig-on ka bilang usa ka Kristohanon. Magaampo kita langit nun og may gugmao nga Dios. Salamat karong gabi sa kayo nimo. Salamat sa padayon nga mga pag challenge nimo diya kanamo may tungod sa imong pulong. Kabayag Ginoo unta nga dili lamang makapaminaw kami sa imong pulong, kundi nga amo gyud i-aplikar sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Aron Ginoong sa man mga problema nga moabot ya kanamo, mga challenges Ginoo sa among pagpinabuhi adlaw-adlaw, ma-overcome namo Ginoo pinaagi sa imong atabang.
bani kami karong gabi at agi kami kalinaw mga viewers. Salamat sa ilang gyud nga support. Salamat sa ila Ginoong oras nga gahin aron nga makatuon kami Ginoo sa imo balang pulong. Ani uban kami karong gabi sa bahal nga ngalan ni Kristo Jesus nga manluluwa sa among gitugyan ug gisalig ang tanan namin. Okay, maayog gyud nga gabi sa tanan.